Larga, this is the game. Let's go! Ready to rumble! Nani sila ang... Ito yung video dito, bro. Okay. Maglakaw ka ba? Maglakaw-lakaw ka. Ready! Hop! Hop! Oh, Jeka! Maro! Pabus, gamay, pabus, eh. Ang bayi lang. Uy, king gamay yun. King gamay yun. Sige. Paring kamot. Sapay daghan. Ay kabalaka. Hey! Pakog. Sige. Pakog, hoy! Gini kaon. Bantay pop. Sige ha. Aptek. Gira. Sige. Gilang. Balik na paman, dagan paman. Hoy. Dagan pa. Aptek. Nanumpa. Aptek. Ati pabalik. Ay, Oh! pabalik. Hey! Si Marcel! Hey! Pabus pa! Gulang naman to! Uy, pabus o gayo eh. Hindi makakuha. Noy! Pabus ba gayo? Hey! Ipaubos o gayo. Ay, kapil-apil. Lampaw! Apil! Matigulang na. Apil! Ipaubos o gayo eh. Apil! Kinsay pareha ka taas ni Delta o ng Michelle, apil. Ikaw ulaw. Amo sa ako na magkagto. Sige na. Mana? Sige na. Dili maabot to eh. Di maabot. Hindi na ito nakaabot. Inana, mana? O gani, daga na silang kakuha. Kamot. Hey! Yun. Hey! Siya, may kompetensya. Ay, listen. Surrender mo? Kumain ako sa sote. Kinsay pareha ka taas nila ni Kaloy. Kaloy. Kinsay gusto mo apil? Yes. Ha? Kada. Kamatahan. Pantay mga kuha na, maghinay. Hinay. Nag-promise, unsay promise na to kanina? Wala
Balay. Ayan, kung dili makakuha. Di masuko. Kung walay premyo. Mag-awa. Pero after ng mga dili makakuha ng uban, ma-disgrasya. Ato ito lang. Itang sa ng payo pa. Sila naman to rin sila. Ako yung sila karoon. Di na kita sa mga ilong. Ayan na sila kapag-as. Sina. Ha? Ready? Dungo! Dungo! Inyong ulo! Dungo! Dungo. Yung kamot! Baba! Dungo! Piyong! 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 Piyong. Piyong! Hoy! Isa'y marot! Piyong! Dungo! Piyong! Gani! Piyong! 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 Dungo! Dungo! Hoy! Wala pa kong inyong! Dungo! Hoy! Hoy! Sama na! Mata mo! Hoy! Hoy! Dungo! Hoy! Hoy! Dungo! Dungo! Kanang pilo ba? Dungo! Ang mata! Dungo! Pilo, pilo. Ay, kaya na ay mga bata na maunod. Bungay ko ah. Ha? Let's go! Ready to rumble! Hop! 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 Hoy! Hop! Hoy! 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 Hop! Hop! Hoy! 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 Ating mo! Hoy! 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 Salamat! Wala nagkuha! Paubos ang kayo. Kapuy, kapuy na. Apoy! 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 Dungo! Ha? Bantayan! Let's go! Ready to rumble! Hop! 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 Hoy! Tungkuli! Hop! Kaya po! Babae sa! Babae sa! Babae sa babae, babae. Babae! Babae! Mana mo? Kumura o ba? Sila may kibabae man. Okay. Let's get ready to rumble! Hop! Bay, kaya makuha ko ba? Dito. Kanang pilo Dito ba? yung number. Dito. Kaya makuha ko dito. Apat. Let's get ready to rumble! Hop! Hop! Hey! Hop! Hey! Hop! Hey! Hop! Hey! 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 Babae. Ha?
Okay na. Lalaki na po. Last. Let's go. Ready for rumble. Hey! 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 Okay. So, ang mga salim-salim sa mga lalaki. Thank you. Merry Christmas. Ayaw, no. Ano? Bisa kita, bibit apa? Apa dah? Bibit. Anak. Pamuboba. Ayo kita bersama dia. Sige. Apik mo. Bisa tusok mo ulit ko. Let's go. Let's go. Nip. Lingkod. Bakit? Lingkod. Lingkod. Oh, lingkod. Lingkod. Makaingon na lang. Mabus na. Mabus. Wala. Kinsa nila nagkakuha? Magtabi kita. Panumbong na, panumbong. Kinsa nila nagkakuha? Ha? Nagkakuha ka ba? Sila? Okay. Next game. Kita salsa. Music let's go. Mais. Teacher noon na. Took my friend, try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half a breath. I know you're still living your life. Say, pag-stop pa niya. Wait na ako.